Ayusa basta dagat tagali na hisgutan. Di gyud ka mapulan aning ginilaw nga tuyom. Grabe pagkaayusa. Porting dagkuha sa unod. Burot na sa pabawnan sa mga singgawong. Wa na daghang pasundayag. O di na pod. Sugdan na nato. Magpadagat usa ta. Dugay-dugay na sa tawala makalusob diri sa kadagatan. Sakto kayo kay takdol. Dako ang buwan. Mong nanguhat tag tuyom diri Kay sureball gyud nga dagko kayo gunod. Mao na siya sinyalis diri sa amo Basta magtakdol na gani. Sureball gyud nga naay dagko gunod ang tuyom. Yes. Nasa daday tuloy nga gamay ato sa ning kilawon gisimasimana so nasa usa ka singgawong diugpan kay wa na grabe na pagkagusla dira magtesting tagbuha kog tuyom atong ipakita sa inyo ha. O di ba? Basta takdol gali na dako ang buwan, di gyud na matabas-tabas og unod ng tuyom. Grabe pagkadagko lami kayo kilawon, butangan og suka nga tuba. Asos. Tipak yung bahaw ni sa mga singgaw. Wa nay daghang pasundayag, ato na ning butangan og materialis atong kinilaw nga tuloy. Simple ra kayo nga tukburonon, affordable ra kayo ba. Pero ini kahuman nimog panukob. Di gyud na matabas-tabas. Mag-una gyud imong pabawnan ni glakaw. Matik ato na ning i-plaster na dayon kay porte nang gusla kanirang kinilaw nga tuloy ug kanipong kinilaw nga tuyom. Pinubri ra gud. O unsa patong gihuwat, na plaster na. Wa nay daghang pasundayag, tukbon sa tani. Ola, habhab. Daw, habab na. Ilaw. Ilaw. Ya. Palakang. Kaguyom. Anong tungkol? Kita na tuyom. Tara. Ay, dagmay unura. Ano ka? Ano? Kaya ka kung pinila may umayon. Pintado na ba? Ito. Aduh. Apang bahaw Ito nga gamin sili guys. Lamos Ay, suka dong. Sili. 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 Wala. Ano pa? Nga mana kay Wala sibi-sibi. Ya, masih jauh. Tuyom. Babe. Kami ba? Ba't talaga klawa, ikaw? Sili ka man. Hindi ako buyak Dagmay unura. Yeah. Grabe. Ikaw. Masunod. Hindi lang ako yun. Sulalit ba? Iba ng sili. Kailangan kayo. Siklado ba? Ito. Kagin kami sili. May kayo. Daming daw. Wow. Yum. Yum. Buka. Mas tamis May hilaw daw. Kita pun. Kam nih. It's good. Takut. Dong. Oops, ay sa mga singgaw ato sa palailan nyo ang atong ikalingaw nga duwa. Mao ni ang PH RAS. Sa pag-register na ni mga singgaw, i-click na nimo ang link na sa comment section. Yung pagkahuman, register, pinapalay mo din mga singgaw. Yung pagkahuman, ang pagcash in na ni mga singgaw, through GCash ra. Di po ka maburing ni mga singgaw, kaya di ka nagkapilian nga duwa. So ato pinaka-paborito dira mga singgaw, kaning Super Ace. Kaning mga singgaw, Super Ace. Pag abot ninyo diri mga singgaw, kamo na bahala di og pila yung ibit. So ato dira. Kanin jud atong pinaka-paborito nga duwa mga singgaw kay kusog kanimo hatag. So dira.
So ikaw mo rin bahala din mga singgaw og pila yung i-bet kita. Atong dako-dako og pusta mga singgaw. 200. So dira spin ta. 1. King, si Tujis largo. Usban. Katulo. Tara. Uy, scatter mga singgaw, scatter kani. Natay free tin spin mga singgaw. Kani sigurado gini. Tara, let's go. So tara. Gatog. King. Lah, kamay. 3,000 largo. Kamay. Usbi. Sa atong 200 niya pusta mga sinyaw. 4,000 na. Kamay na uga. Jack Nidos. 5,000 na mga sinyaw. 5,000 na. Sige po. 720. Puni bigid. Sa atong 200 nga pusta mga singgaw nakadaog-taog. Pila? 6,000. Grabe pa kaninduta mga singgaw. I-click na ang link sa comment section pag-register na PH Ras.